Bago pa rin sa kabuhat eh. Makadaan sa arthritis na niya. Oo, tayo. Gikan ko sambungan. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Hey, what's up mga amigos? This is Jero Rodriguez. So naaday ta karon sa Undol mga amigos sa Inabanga, Bohol. Naulita unya samtang road trip ta mga amigos sa among barangay. Gitawag day ko nila mga amigos nga naa daw bulinaw nya labas pa kayo kuno nya barato ra. So ning hunong ko mga amigos. So mao to mga amigos nagkapalit ta og 3 ka kilo. Tag 60 man no. Bali 180. Ang tag-iya din bulinaw mga amigos tagahambungan pero kaliwat sa taga-Undol. Unya kuan mga amigos, wala pa mo koy lutuanan dito sa akong balay kay gikan na ginaguba sa barging audit. Ako mga gamit nga wala. So wala ko'y lutuanan. Ako na lang gihatag ang pinalit na kong bulinaw sa akong mga iyaan. Akong gihatag ni Nanay Hinya, ni Mama Marcosa, o ni Mama Basing. So tag sa kakilo sila. Akong gihapit. Kay para nasad sila masudan. So lami unta ni siya nga kuan mga amigos kilawon nya naglikay mabukog inom ani kay nagdugduog ko. Nya lami po ni siya ibuwa day unta mga amigos kay init magayo. Lami kini siyang kuan ba kanang labtingaw gani nga pinabuwad nya pritohon diligay kayo ughon nimo ang buwad. So lami na siya nga buwaron. Ha? Gapon o sa adlo day sa gabi. Bago pa rin sa kabuhat eh. Nag-vlog na ne. Kuan kanang tulo ka tag sa kakilo. Ha? Para malayo. Ako yung mga ipreskuhan. Ingon ko may bila. Te bulinaw day. Bulinaw. Ade ka pa bulinaw. Sa ganahan. Makadaan sa arthritis na niya. Oh, tayo kasi na day. Sa tagtungod. Arthritis. Sa'yo naman sa ulit. Ang pila sa mga ako na. Kadanlag magdaan sa buka kanang kuan nga ug gamig ba short mig bala ng sanina. Basa mo sa. Grabe rin mo tampo. Gamay go. Ano na tamo. Okay na mag-video ni? Hello mga guys. Hello na guys. Bulinaw sa 60 kilo. Bulinaw sa 60 kilo. Palit ta bulinaw amigos. Taksay sintarang kilo. Gikan ko sambungan. Pisa gikan sambungan. Gikan sambungan. Ma'am Sao, Ang mga igagaw na taga-Undol. Kilo guys, bulinaw sa 60 kilo. Gikan sambungan. Ikan ni Shout out sa Tagambungan eh. Shout out sa Tagambungan. Ano ba yun?